Hired on the spot isip service crew sa usa ka iladong restaurant ang taga-Maad Davao City nga si Justin Canuno sa gipahigayon nga job fair kaganya buntag sa usa ka mall sa Bahada. Ikaduha si Justin nga hired on the spot. Unang higayon niya kini nga manarbaho. Okay na sir, kanang ano kayo po, nalipay ko na nahay ko sir. Sama ni Justin na masinsab nga madawat sa iyang applyan nga trabaho si Lady Flory Organisa nga taga Bangkiruan, Davao City. Local ug abroad ang iyang planong applyan. Unang higayon sab kini ni Lady Flory nga makasalbon sa job fair. Never po na ma-hired, it's either sa apply mo ko sa local sir, no? Try lang naman sa kung unsay available or unsay pwede sa ilahan na suit ang amo ang tawagani position before, basta hindi ay makatabang mo ang experience before sa ilahang candidates. Pipila lang sila Justin ug Lady Flory sa daghang job seekers nga miapil sa usa ka adlaw nga job fair nga gi-organisa sa People Management Association of the Philippines kon PMAP Davao Chapter sa pakikalayon sa Public Employment and Services Office kon Peso Davao, Department of Labor and Employment kon Dole 11 ug TESDA Davao. Sumala ni Eric Diente, ang 2025 chapter president sa PMAP. 40 ka mga employer ang misalmot sa job fair. 35 ka employer ang sa lokal ug 5 ang abroad. Gusto jud na mo makaserve sa community kasi si PMAP Davao nag-celebrate po siya sa iyahang 56 founding anniversary here in Davao City. So gusto po na namo makatabang na at the same time makahatag nakatabang po sa ato ang community din sir. Libuan ka mga job seeker ang target nga matagan og trabaho. 2,800 job vacancies for local and 1,200 plus ang para sa international po. In terms of target, unta sir as many as they can, but usually we're expecting thousands po of applicants for this jobs fair. Plano sa PMAP nga himuon kada tuig ang job fair aron daghan ang mahatagan og higayon nga makapanarbaho lokal man o abroad. Ang commitment namo sa Peso sa among mga partners, NCCC and TESDA, hopefully yearly ang ato ang buhaton na jobs fair. Alas 8 kaganyang buntag gisugdan ang job fair ug natapos alas 5 sa hapon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.